Naay komentaryo ba Luzon, Visayas, Mindanao? Hmm? Ano na komentaryo? I-share and like lang kung maagin ni sinyohang wall o sinto atubangan. Pansin na sa dinyo. Kay gusto mo kata magdato o magdato ta sa pulong sa Ginoo. Magdato ta sa spiritual nga kinabuhi. Wow. Kung ikaw nagtuo nga maluwas ka. Analyze daw kung ano na ba kay kasiguruan. Nga luwas ang imong kalag ug ang imong espiritu. Asa kang partiha nga maluwas ka sa imong pagtuo. Kay mabasa man sa Biblia, Marcos 16:16 nga ang mutuog magpabautismo maluwas. Adto tas komentaryo. So may komentaryo na to ana. Kung tuo luwas, ang pangutana asa dapit ka maluwas nga aduna kay kasiguruan. Kung pagtuo atong isgutan, si Satanas nagtuo sab nga aduna Dios. Kung pagtuo biktima ta. Pero kanang moingon nga ang mutuog magpabautismo luwas. Sigurado ka? Kana nga punto. Daw bigado na may mga pagtuo nga wala gikinahanglan ang bautismo. Sigurado kang luwas? Dili. Wa ganit sila magpabautismo sa ngalan ni Kristo kay wala sila mutuo ng ngalan na. Luwas ka ha? Dili luwas. Ang namulong si Kristo. Ang namulong si Kristo. Giingnan ni Kristo ang 12 ka apostolis nga panlakaw ka mas tibok kalibutan, himua silang ako mga tinunan o pamautismuhi sila. Sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, sa ngalan sa Espiritu Santo. Ang pangutana. Sa pagtuman sa mga apostolis, unsay ilang gibuhat? Namautismo ba sila? Aduna pa'y pangalan? Unsa nga pangalan ang ilang gibautismo? Nabay Amahan? Nabay Anak? Nabay Espiritu Santo? Klaruha daw. Ato klaruhan. Acts chapter 38. Ang 3,000 ka mga tao nagpabautismo ni sa mga apostolis panahon ni Simon Pedro. Nabay Amahan Anak gisigutan dito? Wala man. Walay ngalan Amahan Anak dito Ngalan ni Kristong gisigutan dito. Ang gilitok ni Pedro gikinahanglan ang matag usa kaninyo maghinursol og magpabautismo sa pangalan ni Kristo tungod og alang sa kapasayloan yung sala. Daw be, kay di man pangalan ang bautismo. Nay kapasayloan, ang tubag walay kapasayloan. Usaon pagpasaylo nga wa may paghinursol. Usaon pagpasaylo nga wa may Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maoy mo trabaho aron maghinursol ka og pasayloon ang imong sala. Daw be, nag-ingon man ang mga apostoles nga si bisan kinsa katong nagawali nga sukway sa mga gawali, ipatunglo sila. Bisan pag marunda sa langit. Sa ato pa, kung saon man nato ni, nga aduna may doktrina nga wala nagikinahanglan ang bautismo. Una-una daw. Sa imong kaugalingon, sa inyong kaugalingon, comment lang mo diya sa ubos. Ang ngayon batong lohon, ang wala mo dawat.
Kumingon kag angayan tong lohon, naapog kay kasiguruan nga tong lohon. Pamatud idaw, unsa sa imong analyze ug unahuna. Kana nga pangutana seryoso na. Wala magtiaw-tiaw. Okay?